is Christ enough for salvation? Kaya kung mutuo ka nga si Kristo, sakto siya para sa atong kaluwasan, yan ang imo pamandugangan. Is He enough for salvation? Yes, si Kristo sakto siya para sa kaluwasan. Amen. Na kung si Kristo sakto para sa kaluwasan, ngayon man nga dugangan pa man. Di ba? Anong dugangan pa man? Sakto naman di ay. Mao ni mga butang dili masabtan sa atong mga higalang mga sulpot ug mga tagak concerning anang gitawag og natural and instrumental cause of salvation. Kanang gisulti sa maong pastoy, kana makita nato sa video, nadunggan nato sa iyang presentation, nga si Kristo enough na concerning salvation. Which is yes, correct. Tinuod na og mito ang simbahang Katolika in terms of salvation or the natural cause of salvation, enough na ang ato ang Ginoong Jesucristo. Kasi siya man ang Savior. Diba? According sa balang kasulatan, musangpit ka sa iyang ngalan, kawag ining maluwas ka. Tungod kay siya man ang natural cause of salvation. Kasi again, ang Savior. Pero dapat di na itong kalimtan kanang giingon bitaw nga instrumental cause of salvation. So naay gitawag og tulo kabutang sa instrumental cause of salvation. Pinaka number 1 kadtong direct apostolic and also kadtong gitawag og succession nga diin gitudlo ni Ginoong Jesucristo kay para maoy mo bit-bit ni anang maong gitawag og kaluwasan. So pinaagi nila madunggan nato ang salvation. Pinaagi nila ato ang madawat ang maong salvation by way of preaching and at the same time by way of administering the sacraments nga gitukod ni Kristo diha sa iyahang gitawag og simbahan. So by way of direct succession or the apostolic succession, madawat nato ang salvation. So duha, natural cause of salvation, instrumental by way of succession. Katong gisugo, katong pagsugo, di ba? Number 2, diha sa gitawag og instrumental cause of salvation, kanang intercession. Nga naman kay St. James chapter 5 verse 16, ingon pa ni tawag ni St. James nga dako ang kahimuan sa pagampo sa mga santos. And Job chapter 41, dako kaayo ang kanabitaw nga valido nga diin magpatabang ta sa tao sa Dios. So kana madawat pud nato ang grasya, iyang salvation pinaagi sa gitawag og intercession kay matabangan ta kay dili man ta tawag ining manluluwas, dili man ta perpekto sa ato ang kaugalingon, dili man ta kanabitaw nga sanctified kung kita-kita lang. So mga mo nang mangayo ta og tabang sa mga tao nga duol sa Dios mo nang mga santos, especially ang mahal na birhen. Ikatulo og pinaka gitawag og last nga gibahin pud sa gitawag og duha by way of cooperation and participation. Both na kung ipasabot nga naa ang salvation pero kinahanglan tang mo tubag. Kinahanglan tang mo cooperate sa salvation nga gihatag ng Kristo sa Tagalog pa. So kinahanglan tang mo cooperate. So in what way nga maghimo tag cooperation sa salvation? Syempre mutubag ta. Mutubag in the way nga dawato nato siya physically and spiritually. Mo nang mo receive ta ni anang mong sacraments kay si Kristo, siya ang source of salvation, migamit pud siyang tubo sa kaluwasan by way of instrument. Nga diha ang gipaagi ang kaluwasan unya sa seven tawag ining lines of salvation or graces. Usa din na si Kristo mismo kanang Santa Eucharistia. So, makita nato nga kinahanglan ta mo tubag, kinahanglan tang gitawag og mo participate, mo cooperate sa kagustuhan, kabubuton sa Ginoong Dios nga maluwas ta. And lastly, sa ikaduha nga tawag ining part, syempre, mo cooperate ta, mo tubag ta, mo dawat ta sa iyang grasya, so kinahanglan mohimo ta sa makalahutayong maayong binuhatan kay para ma-preserve nato kadtong grasya sa kaluwasan nagihimo ni Ginoong Jesucristo nato. In what way nga ma-preserve nato na? Syempre mosunod ta sa tawag ining gipangtudlo sa ato ang mga ministro, gipangtudlo sa ato ang mga pari. O di ba? Ingunan ang Katoliko ingunan ang theologians Katoliko so dapat mosunod ta. Mo nang importante ang mag-administer, importante nga naay mumatuto, mutudlo concerning sa maayong balita nga mo ni mga kaparian. So kung ato ang
sundon ang pangunahon na apod sa mga sulpot ug tagag parehaan ni nga atong pastor nga gireaksyonan, mahulog nga way pulos ang ilang pastoy, way pulos ang ilang simbahan, way pulos ang ilang sekta, way pulos ang ilang doktrina, way pulos ang ilang mga pastoy. Inap na si Kristo. Si Kristo lang. Mo sa tuwa dili. So kinahanglan na ay objective and subjective. Objectively mo natong salvation, the cause of salvation, the natural cause of salvation ang Ginoong Jesucristo. Pagkahuman subjectively, so naay gitawag og instrumental cause of salvation. Mo nang mga tagtabang sa mga santos, tawag ining mudawat ta og kining grasya pinaagi sa mga sakramento. Ug syempre mo cooperate ta by way of our good works kay para maampingan kining maong gitawag og grasya. Di man na pwede nga maglingkod lang ka nga bitaw mo rin pitok-pitok kayo mata nga dawaton na nako si Kristo kung person nga man luwas nako giluasan ka lang pingon ana ang ato ang pangunahon na og teolohiya. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.